Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo atong pag-aablihan ang atong Biblia sa Mark chapter 10 verses 1 hangtod sa 12. Once again, Marcos kapitulo 10 bersikulo 1 hangtod sa 12 sumpay kini sa atong mensahe ni adtong miaging semana. Apan sa dili pa akong gigreet once again ang akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. Ang giingon dinhi, unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan sa Hudiya ug tabok sa suba sa Jordan. Didto gipundukan na usab siya sa daghang tawo ug gitudluan niya sila sumala sa iyang naandan. Ug dihay pipila ka mga Pariseo nga miduol kang Jesus aron pagbitik kaniya. Nangutana sila, nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? Si Jesus misumbalik sa pagpangutana kanila, unsa may gisugo ni Moses kaninyo? Mitubag sila, mitugot si Moses nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa human niya himui ug sulat sa pakigbulag ang iyang asawa. Miingon si Jesus kanila, kining sugua gihimo ni Moises kay gahi man gud kamug ulo. Apan sa sinugdan sa dihang gibuhat sa Dios ang kalibutan, gibuhat niya ang lalaki ug babayi. Tungod niini mobiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug makighiusa sa iyang asawa. Ug silang duha mahimo nang usa. Busa ang bana ug ang asawa dili na duha kundi usa na lamang. Tungod niini ang gihiusa sa Dios kinahanglan nga dili bulagon sa tawo. Sa didto na sila sa balay, ang mga tinun-an nangutana kang Jesus mahitungod niining butanga. Miingon siya kanila, ang bana nga mubulag sa iyang asawa ug makigminyo sa laing babae nakapanapaw sa una niyang asawa. Ug ang babayi nga mubulag sa iyang bana ug makigminyo sa laing lalaki nakapanapaw usab. May the Lord bless the proclamation of His word today. Sa atong pagsugod sa kapitulo 10 mga kaigsuunan, atong nakit-an nga si Jesus mibiya sa Galilea ug mitabok sa suba nga Jordan ug anaa na karon sa rehiyon sa Judea north of Jericho. Ug gialirungan na usab si Kristo og daghang mga katawhan ug ang mga Pariseo miduol kaniya aron bitkon siya sa usa ka pangutana mahitungod sa pagbulag sa asawa ug bana. So ang ilang pangutana kung gitugutan ba sa balaod nga bulagan sa bana ang iyang asawa. So gisugdan ni Jesus ang iyang pagtubag or pagtudlo pinaagi sa marriage. Iyang gikutlo mga kaigsuunan ang giingon sa Book of Genesis. So mas nauna pa ang Genesis kaysa sa kapanahunan ni Moses. Ang giingon sa Mark chapter 10 verse 5 to 9. Miingon si Jesus kanila, kining sugua gihimo ni Moises kay gahi magud kamug ulo. Apan sa sinugdan, dihang gibuhat sa Dios ang kalibutan, gibuhat niya ang lalaki ug babayi. Tungod niini mubiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug makighiusa sa iyang asawa. Ug silang duha mahimo ng usa. Busa ang bana ug ang asawa dili na duha kundili usa na lamang. Tungod niini ang gihiusa sa Dios kinahanglan nga dili bulagon sa tawo. So gidala ni Kristo ang mga katawhan balik ngadto sa sinugdanan.
Sa sinugdanan dili gayud kabubuton sa Ginoo nga magbulag ang asawa ug ang bana. We've been looking at God's purpose kung nganong gibuhat ni Kristo ang duha lamang ka matang sa tawo, lalaki ug babayi, male ug female. Umo kini ang nahimong pundasyon sa tumong sa kaminyoon. Una, aron makabaton og kauban ang lalaki, for the purpose of companion for the man. It is not good for the man to be alone, matud pa ni Kristo. Ikaduha, for the purpose of establishing a union between male and female, nga mao'y hinungdan nga sila mas mahimong lig-on kaysa kaniadto nga nag-inusara pa sila. Ug ikatulo nga tumong sa kaminyoon atong gipamalandungan niadtong miaging semana aron mamultiply or mudaghan ang banay sa mga katawhan. So, ang question nga gitubag ni Kristo mao kini. Kining panaghiusa sa kaminyoon mga kaigsuonan nga ang Dios mismo ang nagtukod sukad pa sa sinugdanan. Mapapas ba kini? Mabulag ba kini? Mga kaigsuonan, mabungkag ba kini? Mo kini tubagon nato sa atong pamalandong niining taknaa. Dunay tulo ka punto ang atong pagpamalandong. Una, the assumption of the Pharisees, ang gi-assume sa mga Pariseyo. Ikaduha, the lifetime duration of marriage. Ikatulo, the sanctity of marriage. Mudangat kita sa unang punto mga kaigsuonan, the assumption of the Pharisees, ang gipangaghap sa mga Pariseyo. Nag-assume ang mga Pariseyo nga ang balaod ni Moses naghatag kanila og pagtugot. So ang ilang pangutana sa Gospel of Matthew mao kini sa Matthew chapter 19 verse 3. May pipila ka Pariseyo nga miduol og misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Well, ang response ni Jesus, ang tubag ni Jesus sa ilang pangutana, usa ka matang sa pagbadlong kanila or pag-rebuke kanila gumikan kay wala nila masabti ang gisulat sa daang tugon mga kaigsuonan. Matthew chapter 19 verse 4, si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa niini sa kasulatan nga sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babayi? So giklaro sa atong Ginoong Hesukristo nga dili gayod tumong sa Dios nga ang bana makigbulag sa iyang asawa. Mark chapter 10 verse 5, miingon si Jesus kanila, kining sugua gihimo ni Moises kay gahi magud kamo og ulo. So first of all, kining sugo nga gipakanaog ni Moses mahitungod sa divorce, naghatag lang kini og pagtugot sa usa ka butang nga gikondenar sa atong Dios gumikan sa kagahi sa ulo sa mga Israelites. Ang giingon sa verse 5 once again, kining sugua gihimo ni Moises kay gahi manggod kamo og ulo. Gumikan kuno sa kagahi sa ilang kasing-kasing mga kaigsuonan. In reality, kadtong pagtugot ni Moses or pagpakanaog og balaod mahitungod sa divorce, ang tumong ni Moses dili gumikan kay miuyon siya sa divorce, kundili aron ma-regulate, makontrol ang divorce mga kaigsuonan, aron malimitahan ang divorce nga common kaayo sa mga kanasuran ni adtong panahona ug gaawat-awat ang mga Israelites. So aron makontrol or malimitahan, nagpakanaog si Moses og balaod mahitungod sa divorce. Dili tungod kay mitugot si Moses, kundili gumikan kay gusto ni Moses nga limitahan ang kaso sa mga divorce ni adtong panahona. Deuteronomy chapter 24 verse 1, ang giingon dinhi, when a man takes a wife and marries her, makigminyo kaniya, and it happens that she finds no favor in his eyes. Ug unsay hinungdan? Because he has found some indecency in her. So, unsa may but pasabot ni ining indecency? Matud pa sa Deuteronomy mga kaigsunan, and he writes her a certificate of divorce and puts it in her hand and sends her out from his house. Kining indecency nga gihisgutan dinhi sa Deuteronomy 24 verse 1. Ang but ipasabot niini sexual indecency.
It can also be translated as nakedness. Kung masakpan kuno sa bana nga ang iyang asawa nanapaw, mao kini ang basihan sa pakigbulag niya sa iyang asawa. So, kinahanglan nga musulat ang bana ug kasulatan, kontrata sa pagpakigbulag gumikan kay sa ubang mga kultura, mga kaigsunan, sipaon lang nila diretso ang ilang asawa gikan sa ilang balay kung dili na nila kini magustuhan. Ug ilalom sa gipakanaog ni Moses nga balaod, kung ang bana nakigbulag sa iyang asawa, dili na niya kini maminyuan pa pag-usab. So, naghatag kini og importansya sa kaminyoon nga dili kuno nato sudlan o gawsan ang kaminyoon anytime. O kini nga balaod ni Moses, temporary law, pagtugot lamang, gumikan sa kagahi sa ulo sa mga Israelites, gihimo kining lisensya sa mga Pariseyo aron mapaundayunan nila ang ilang mga carnal desires nga makigbulag sila sa ilang asawa basta-basta aron makigminyo sa uban. Giklaro ni Kristo nga dili gayod plano sa Ginoo ang pagbulag sa bana ug asawa. In fact, klaro kayo kini sa Malakay chapter 2 verse 15 to 16. Gibasa nato niadtong miaging simana. Ang giingon dinhi, busa pagmatngon kamo nga dili ninyo lapason ang gisaad ninyo sa inyong asawa sa dihang gikasal kamo. Dili ko gusto nga bulagan ninyo ang inyong asawa. So klaro kayo kini mga kahigalaan. Nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili ako gusto nga buhaton sa bana kining daotang butang ngadto sa iyang asawa. Busa pagmatngon kamo ug ayaw ninyo glapasa ang inyong gipanumpa ngadto sa inyong asawa. So ang giingon ni Kristo, ang divorce or ang pagpakigbulag sa imong asawa aron maminyo pag-usab kini pagpanapaw. This is to commit adultery. Because ang kaminyoon nga ang Dios mismo ang nagbugkos mga kaigsuunan, inseparable kini. Dili kini mabulag. The two have literally become one. Mao kini giingon ni Kristo sa Mark chapter 10 verse 9. Tungod niini ang gihiusa sa Dios, kinahanglan nga dili bulagon sa tawo. So, nakuha nato, dili kini bulagon sa tawo. This is a permanent union. Ug walay awtoridad ang mga tawo nga bulagon kini or bungkagon kini mga kaigsuunan. Ang kaminyoon, usa kini ka wonderful gift, gasa kini nga gidisenyo sa atong buhi nga Dios. Ug mulungtad kini hangtod nga buhi pa ang duha ka managtiayon. Matapos lang kini kung mamatay na ang usa kanila. So no matter what the civil authorities allow, bisan pag ang gobyerno mutugot sa divorce, wala kini tuguti sa Dios o gidumtan kini sa Ginoo. Malakay chapter 2 verse 16, for I hate divorce. Nagdumot ang Dios sa divorce, says the Lord, the God of Israel. Now, this means nga ang mga divorsyo sa Amerika ug sa uban nga nasod sa Europa, sa Germany ug sa uban pang mga nasod nga dunay divorce, kining mga divorces nga gitugutan sa gobyerno ug dili na kunuhay sila managtiayon mga kaigsunan matod pa sa gobyerno, pero sa mata sa Dios managtiayon gihapon sila. Sa mata sa Dios nakasala sila mga kaigsunan. Ang civil government, ang gobyerno walay awtoridad nga tamakan ang balaod sa Dios. Now, kung ang managtiayon, pilion nila nga magbulag sila, wala sila gitugutan nga maminyo sa lain, gumikan kay pagpanapaw gihapon kini, atubangan sa Dios. Kung nagkasinabot sila nga magbulag sila, wala sila'y katungod nga mangita og lain ang banag asawa. 1 Corinthians chapter 7 verse 10 to 11 ang giingon dinhi, alang sa mga minyo aduna ako'y usa ka sugo nga dili akong kaugalingon kundili iya sa Dios. Ang babayeng minyo kinahanglan dili mubulag sa iyang bana. Kun mubulag siya, kinahanglan nga dili siya magminyo pag-usab. O kaha makiguli siya sa iyang bana, ug ang bana kinahanglan nga dili makigbulag sa iyang asawa. So, kung atong hisgutan ang biblical divorce, we are speaking of a marriage nga atong gituldukan, mga kaigsuunan, sa mata sa Dios.
Kung ang kaminyoon gituldukan na at tubangan sa Dios or ang Dios na mismo ang nagtuldok sa kaminyoon, pinaagi sa kamatayon for instance, ay hara mahimong gawas nun ang asawa or ang bana ba nga makigminyo sa ubang tawo, sa laing asawa or sa laing bana. The reason for a marriage to end are very few and very clear according to the Bible. Jutay ra gayud kayo ang hinungdan sa legal nga divorce in the sight of God or legal nga termination sa marriage. Kung ang usa ka tawo mubiya sa iyang kaminyoon ug makig-ipon sa uban, guilty siya sa pagpanapaw. Walay katapusan nga pagpanapaw. So kinahanglan nga masayra nato nga ang marriage usa ka permanenteng butang. Mao nga ang mga batan-on nga gustong magminyo, kapila gyud nato maymayan mga kaigsuonan nga isara gyud, kasara gyud ka maminyo. This means nga siguraduha gayud nga mao na gyud na ang tawo nga imong pakigubanan for the rest of your life. Gumikan kay wala na nay bakwi-bakwi mga kaigsuonan. Kinahanglan nga kung imo kanang sudlan aduna kay katungdanan nga imong ligunon kana nga kaminyoon nga imong pagasudlan. So, ang strong marriages, di man na magic mga kaigsunan nga mahitabo dayon. They are built. Ang bana ug ang asawa mag-cooperate aron mahimong lig-on ang ilang kaminyoon. I have been married for 20 years and we are still giving great energy to building a strong relationship in our marriage with my wife, mga kaigsunan. Ug ang expectation sa Dios taas kayo alang sa kaminyoon nga kinahanglan kitang mupasakop niini. Ang pagtulunan ni Kristo mahitungod sa marriage and divorce nga bugat gayud kaayo human nga mabatian kini sa mga disciples ni Jesus Christ. Matthew chapter 19 verse 10 nakaingon gyud sila og ang iyang mga tinunan miingon kaniya, kun mao kini ang mahitabo tali sa bana ug asawa, maayo pagdili na lang magminyo. So nakaingon gyud ang mga disciples human nilang mabatii ang teaching ni Jesus kay bugat gayud kaayo mga kaigsuonan. Ang restriction klaro gayud kaayo sa nga tanan mahitungod sa divorce nga kinahanglan dili ka mosulod sa kaminyoon kung alang-alang ang imong desisyon. Muriak dayon ang pipila kaninyo. Wala bagay exception, walay exception gawas sa mga butang nga gitugot sa atong buhi nga Dios. Gumikan kay dunay mga exceptional cases nga gitugutan sa Ginoo ang divorce. Ug mao kini ang ikaduhang punto, the lifetime duration of marriage. Ang marriage mga kaigsunan, it is a lifetime institution. Gipanalanginan kita sa Ginoo og kapikas sa kinabuhi ug ang kamatayon lamang ang makabulag kanato. So that is the first exception. Ma-terminate lamang ang kaminyoon kung gibulag na kini or gitulduka na kini pinaagi sa kamatayon. Romans chapter 7 verse 2 hangtod sa 3. Pananglitan ang babayeng minyo ubos sa gahom sa iyang bana, sumala sa balaod samtang buhi pa ang iyang bana. Apan inig kamatay sa iyang bana, nahiling kawas na siya gikan sa maong balaod. Busa kung makigpuyo siyag laing lalaki samtang buhi pa ang iyang bana, tawgon siyag mananapaw. Apan inig kamatay sa iyang bana, gawasno na siya ug dili tawgon nga mananapaw kung magminyo siyag laing lalaki. 1 Corinthians 7:39, ang asawa walay kagawasan samtang buhi pa ang iyang bana, apan kung mamatay ang iyang bana, makahimo na siya pagpakigminyo sa lalaki nga iyang nagustuhan, apan kinahanglan nga kini pinasubay sa kabubuton sa Dios. So klaro gayud kayo nga ang exception lamang mao ang kamatayon. Ug ang atong kasing-kasing suod kaayo sa ato ang kapikas sa kinabuhi nga bisan pa og namatay na kini ang atong kapikas, dili man basta-bastang matangtang siya sa atong kasing-kasing, busa kung maminyo siya og usab ang ikaduhang asawa o ikaduhang bana, kinahanglan nga dili ma-insecure sa nahaunang bana or nahaunang asawa nga mipanaw na. Gumikan kay dili ka makalaom kung ikaw ikaduhang asawa o ikaduhang bana, dili ka makalaom nga matangtang dayon ang unang asawa o unang bana sa kasing-kasing sa imong kapikas karon, kay dili na basta-basta. Emotion ang atong gihisgutan dinhi. So walay comparison mga kaigsunan. Pero
kung naminyo ang usa ka tawo og ikaduha, aduna siya katungdanan nga iyang mahalon ang iyang ikaduha nga kapikas sa kinabuhi. Now didto sa langit wala na may panagminyo sa langit, gumikan kay mo kini giklaro ni Kristo sa iyang pagtulunan nga mura na kuno kitag mga anghel sa langit managhigala pero magkailhanay gihapon, pero ang atong relationship nga managtiayon makalimtan na nato didto sa langit, kay ang atong atensyon anaa na lamang sa atong buhi nga Dios. Ikaduha nga exception mao ang pagpanapaw. Verse 10 and 12, giingon ni Kristo nga ang kaminyoon permanent, walay katungod ang bisag kinsa nga putlon ang kaminyoon, pero adunay giklaro ang Ginoo sa Matthew chapter 19 verse 9 nga exception, ikaduhang exception. Ang giingon dinhi, sultihan ko kamo, si bisan kinsa ang makigbulag sa iyang asawa, gawas lamang sa kaso sa pagpanapaw. O, gawas lamang sa kaso sa pagpanapaw. Ug maminyo og laing babayi, nakapanapaw. So, aduna di ay permission ang Ginoo sa divorce kung ang usa ka partido nanapaw. Allowed kini, gitugutan kini, pero wala kini gisugo. Gitugutan lamang. Kung nasakitan gayud kaayo ang asawa, or ang bana, or kinsang kapikas nga gipanapawan mga kaigsunan, so gitugutan sa Dios nga makigbulag. When a person commits this terrible breach of their marital vows, the innocent party is allowed to terminate the marriage and marry another. Usbo nato pagbasa, sultihan ko kamo, si bisan kinsa ang makigbulag sa iyang asawa, gawas lamang sa kaso sa pagpanapaw. So ang kaso sa pagpanapaw mao ang exception nga itugot sa Ginoo ang pagpakigbulag. Itugot pero wala gisugo. Kay pwede man nga pasayloon nimo ang imong bana, higala. Pwede man nga imong pasayloon ang imong asawa kung asawa ang nakapanapaw. Pwede man. That's your choice. Pero kung gumikan sa pagpanapaw sa imong asawa or sa imong bana bakaha, nasakitan ka gayud kaayo, gumikan kay giyatakan ang saad nga gipanumpa ni adtong nagpakasal kamo, gitugutan sa Ginoo nga makigbulag ang innocent party ug magminyo sa lain. Ang problema, walay divorce law sa Pilipinas. Mao nga problema gayud kaayo kini. Ang gitugutan lamang sa atong nasod mao ang annulment. So alang sa mga kaso nga ingon niini nga kinahanglan gayud nga magbulag gumikan kay nakapanapaw ang laing partido, unya sa kahigayunan dunay nakita nga laing gihigugma ang innocent party, unya walay divorce sa Pilipinas. So kung duna kamoy mga pangutana nga dili gyud nato mabungat dinhi sa kahanginan kay sensitibo kayo sa atong nasod, ug nahadlo kita nga subject to misinterpretation ang atong pagahisgutan dinhi sa kahanginan, dili gumikan kay dili klaro ang pulong sa Ginoo, kun dili gumikan kay limitado ang atong balaod, pwede kamo nga makig-counseling, pastoral counseling kanato, ug ang atong number or contact number ania sa Facebook or anaa sa cellphone number nga gihatag sa katapusan sa atong programa mga kaigsunan. Nganong ang sin of adultery seryoso kayo ug mura lamang kini ang gitugutan sa Ginoo, gumikan kay usa kini ka breach of the contract nga gipanumpa sa adlaw sa kasal, unfaithfulness mga kaigsunan. Ug ang pagpanapaw, it is inconsistent with Christianity. 1 Corinthians chapter 6 verse 9 to 10 ang giingon dinhi, sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tawo nga makihilawason o nagsimba sa mga Dios-Dios o mga mananapaw o nakighilawa sa isig kalalaki o isig kababaye o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios. So adultery is inconsistent with saving grace. Pero ang divorce, dili ka na automatic. Gitugutan lamang ka na sa Ginoo, but that is only an option. Wala ka na gisugo sa Ginoo, gitugutan lamang kay pwede man nga isalbar ang kaminyoon. Adunay kapasayloan. Adunay kapasayloan.
tali sa bana ug asawa ug adunay tinuod nga paghinulsol. Walay sala nga dili mapasaylo sa atong buhi nga Dios, mga kaigsunan. Ug daghan kaayong mga asawa or bana nga bisan pag ang ilang kapikas nakapanapaw, gipili nila nga magpasaylo. Sakit gayud kaayo sa katanan, pero masakit ang gibati sa atong Ginoo. Kada adlaw kitang nakasala, pero siya ang Dios sa kapasayloan. Busa higala, walay sala nga dili kayang pasayloon sa atong buhi nga Dios. Bisan pag itum kayo kini nga sala, kaya ni nga papution sa atong buhi nga Dios. Kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug musalig lamang kang Kristo, ingon nga imong bugtong Dios ug maluluwas. Ang imong pagkamatarong hugawng panaptong dinugan at tumbangan sa Dios, gikinahanglan nimo ang pagkamatarong ni Kristo. Andam siya nga tabunan ang imong sala pinaagi sa iyang balaang dugo kung ikaw tinuod nga naghinulsol. So hinaot usab nga ang bana or asawa nga nasadaan adunay dako kayong kasing-kasing nga andam nga mopasaylo kung ang kapikas nga nakasala dunay tinuod nga paghinulsol ug pagtalikod sa sala. Mao kini atong giampo nga ang mga marriages mahimong ligon, taliwala sa kahuyangon ug kasalanan, masalbar kini. Magampo kita mga kaigsunan. Salamat kayo o Dios sa imong mensahe niining takna ug among gipangayo ang bunga niini. Among gipangayo nga imong buligan ang mga managtiayon, imong protektahan ang ilang kaminyoon nga dili matintal sa pagpanapaw. Hinaot o Dios nga ang balaod sa Pilipinas mahilot usab aron matugutan ang divorce sa kaso sa pagpanapaw sumala sa imong gitugutan sa Biblia o Dios. Ug sa mga naa na niini nga sitwasyon apan ang problema gumikan kay ang balaod sa Pilipinas limitado, hinaot o Dios nga imo kaming hatagan og kaalam sa mga steps nga pagahimuon, mga lakang aron mahatagan og kalinaw ang tanang partido o Dios. Hatagi og kaalam ang imong sulugoon ug ang mga sulugoon sa tibuok kalibutan. In Jesus' name we pray. Amen. Beneath the cross of Jesus, I fain would take my stand. The shadow of a mighty rock within a weary land, a home within the wilderness, a rest upon the way. From the burning of the noontide heat and the burden of the day, upon the cross of Jesus, mine eye at times can see the very dying form of one who suffered there for me. And from my stricken heart with tears to wonders I confess the wonders of redeeming love and my own worthlessness. I take, O cross, thy shadow for my abiding place. I ask no other sunshine than the sunshine of his face. Content to let the world go by, to know no gain nor loss. My sinful self, my only shame, my glory, all the cross. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.